Si Jesus mao ang nagahatag og kinabuhi. Juan Kapitulo 11 versikulo 17 hanggang 27. Sa pag-abot ni Jesus sa Betania, nabalitaan niya nga 4 na kaadlaw nga nalubong si Lazaro. Ang Betania mga tulo lang ka kilometro gikan sa Jerusalem. Busa daghan nga mga Hudyo nga taga Jerusalem ang nangadto aron pagduyog sa kasob-anan ni Marta ug ni Maria sa pagkamatay sa ilang igsuon. Sa pagkadungog ni Marta nga nagapadulong na si Jesus, migawas siya aron sa pagsugat kanya, apan si Maria nagpabilin sa balay. Pagkita ni Marta ug ni Jesus, mingon siya, Ginoo, kon dinhi ka pa lang, walaon ka mamatay ang akong igsuon. Apan nahibalo ako nga bisan karon mohatag ang Dios kanimo sa bisan unsa nga imong pangayoon kanya. Mingon si Jesus kanya, mabanhaw ang imong igsuon. Mitubag si Marta, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusan nga adlaw kon banhaw na ang mga patay. Mingon si Jesus kanya, ako ang nagabanhaw sa mga patay, ug ako usab ang nagahatag og kinabuhi. Ang nagatuo kanako, bisan mamatay pa siya, mabuhi pag-usab. Si bisan kinsa nga nagakinabuhi ug nagatuo kanako dili na mamatay bisan kanusa. Mutuo ka ba ni ini? Mitubag si Marta, oo, Ginoo. Nagatuo gayud ako nga ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios nga among gihulat nga moabot dinhi sa kalibutan.